Salamat day. Salamat sa naghatag aning kalamay oh. Bohol. Bohol kalamay. Salamat kayo. Ganahan kayo si Musnonoy nimo kaupan nga naghatag aning kalamay. Pero ako lang pong ihangyo sa naghatag ani. Naghatag aning kuan kalamay. Sa sunod gani nga mahatag mo, kapinay punyog pan nga na mo may pares aning kalamay. Kung saan mo na ako pagkaon aning kalamay, nga wala may pares, wala may pan. Subon ko, salamat na kayo ha. Salamat sa naghatag ani. Okay, lamig kayo ni kuan, kalamay. Pero ako lang ihangyo, sunod, maghatag ani mo. Ano isipon pan? Usawa mo na ako pagkaon ani. Nga walay pan. Makagasto pa kog pan, makapalit pa kog pan. Kay, waman nyo butangig pan, waman nyo parisi. O karon nakapalit kog pan. Para ipares aning kalamay. Ako lang ang iyo ha, sunod, muhatag gani. Ina lang na ipares. Para diretso na kong kaon. Okay. Tama ito bono. Ay. Tamis. Shout out tayo diha sa kuan. Sa pangdalaga Misamis Occidental ni Rolando Mijos, no? Shout out diha ni Rolando Mijos sa pangdalaga ni Misamis Occidental. Ang-snack ta, ang-snack. O shout out ko diha sa kuan ni Yoyoy Talye. Yoy, maayong pagbiyahe. Pagpamasahero. Pasilong sa kay Giro, grabe kainit. Shout out dia, Yoyoy Talye. Yung snack tayo, yung snack, oh. Ate. Oh.